ang sugo sa paghigugma gi-highlight gina og maayo ni Kristo sa iyang pulong og sa iyang buhat. Ang pulong niya nag-ingon nga kini mao'y kinadak-an akong sugo paghigugma ay kamo. Unya sa iyang buhat iya gyung gipakamatyan, iyang gipaagasan sa iyang dugo ang iyang paghigugma nato. Gilingi ay mong tupad ing na tinuod kang nahigugma nako. Nako no. Na tinuod kang nahigugma nako. Ana. Kadtong atong mga nang-apply pag kasenador hangtod konsehal sa lungsod, tinuod ka to silang nahigugma sa mga Filipinos. Tubag. Kamusad kitang nipili. Tinuod tang nahigugma sa atong gipili. O tinuod ka tang nahigugma sa Pilipinas, maong nagpili ta. Tinuod? Murag tinuod. Ang mga apostoles nahigugma ni Kristo. Unya kay si Kristo nipili magdusi ka mga gitawag niyag apostol nga moto'y pundasyon sa simbahan. Pagkabakanti sa usa, ilag yung gihulipan. Tungod kay nahigugma sila ni Hesus ug ang ilang paghatag og tao nga ipuli ni Judas Iscariote nga pinili ni Hesus, gipaagi sad nila og pagampo. Katong pag-eleksyon, nagampo ta na atay si Simple, nagsigitag ampo sad natay prayer warriors na nagduka in town dito, no? Nagduka ang mga nagampo. Ana, mumata lang igting snacks na. Okay, di man busy. Sige nga, manamo na ka sa langit pagdaygon ana. Adto ka sa kuan, adto ka sa voters assistance center, aligre man. Ako nga lab. Kanana aligre kayo di magduka pero adto sa prayer room. Ako manggilibot ngadto ang mga kuan. Ay sus, nanagana man namo na ka sa langit daygon ni mga ala. Pero sige lang basta nagampo. Ampo ta. Kay nituo ta nga kun naay pag-ampo, mulusot gyud ang kamatuoran. Pero karon og mutan-aw ta sa social media, purting daghanang questions. Gani pag eleksyon pa lang daan, daghang nang hitabo. Hasta gani ang atong presidente si Bongbong Marcos na kuha man tos coverage, katulo niya gisod ang iyang baluta sa masin, wa basaha. So daghan na gipangluwa ang ang baluta dili basahon. Niya pag-counting na sad, niabot nag 1 million sa gobernador lang, niabot nag 1 million, nigbalik og 800,000 pagkasunod oras. Ang kang Senator Bongo, nasa na sa social media, iyasan ang gisulti, aning orasa, 26 million na ang iyang votes, pagsunod oras, niya himong 21 million. Kaya siya may number 1 sa senatorial. So ang machine mismo, way klaro, gaana-ana ang iyang resulta. Kaya nga naman, doon na tingali technical problem. Doon na sa ubang mga machine, giilisa na gyud, gi-counting na lang, gi-manual na lang, kaya di na gyud mo function. So, mao ni ang mga resulta. Karon, kung ang machine weak, dili siya ligon, samot na ang iyang program. Masudlan gito og dali itong masudlag mga hackers. Galisod, magani ang machine sa iya lang normal nga function, samot na itong iyang program. Mao na naidaghang ni question. Okay lang ang local, kay dali raman nato ma-determine, panalitan, din ni ato liluan, makuha man din nato ang pulso. Dali kita kakuha pulso, og nidaog ni ang atong mayor, Mayor Aljo karon, og ang kaning ang ilang team, Frasco, na naog, maka lingi-lingi man din ta, panahos kumpanya, kusog man gini sila. Mana ang local dali ra i-check, kanang national mo ilisod i-check, ang senador ba, senator mo na ilisod i-check, kay
og taga Mindanao ka o makaingon ka diri sa Amos Mindanao, kusog kayo ni nga team. Pero igabutan nas Luzon, kay bawo pa day ka nga kusog na imong team. Kay nasyonal man, di man kakapaniid. So adto kita mosalig sa machine. Og daghang ni question karon nganong naingon ana ang resulta sa atong mga top 12 senators. Ang ako sang gamay nga pagpaniid, di pila raman sa atong kapasidad, no? Pero mo ni ang akong napanid-an. Panahon sa kumpanya, doon naman to'y, di man ko musalig anak na mga survey nga kanabitang ilalang i-publish na mo ni ang survey. Ganahan ko magsunod atong mga kalye survey. Katubang magsige bitag lakaw, manang, say imo, Team Duterte, Team Marcos, ana. Sa senador lang to. Magsige mo to siya gana, unsa mo, Team Duterte, Team Marcos. Luzon, Visayas, Mindanao. Sa akong napanid-an sa pipila ka mga kalye survey nga akong gitanaw, ang kaning Visayas o Mindanao, labi na yung Mindanao, 98% ang pilion gyud sa tao, Team Duterte. Og nigawas ginakaron matud pa sa resulta sa akong nabatian sa social media, whole Mindanao ang resulta top 12 pulos gyud nasod ang katong gitawag og Duterte. Duterte ba niya ang kasagarang nisod nga nahimong 12 ang katos ang ilang gi-adapt nga ikaduha si Amy Marcos og si Camille Villar. Mo'y kasagarang nisod pero ang Duterte 100% yun. Maoy naa sa top 12 sa Mindanao. Dinis Visayas, akong gitanaw-tanaw ang resulta, murag naas mga 85% nisod gyud ang Duterte dinhis Visayas. Pero pag abot na sa nasyonal, ang nisulod sa Duterte 30% ra. Tulo ra ka buok. Si Bongo number 1, number 3 man tinga ito si Bato de la Rosa, og si number 6 matinga ito si Marcolita. Kana man sila mo'y member gid sa Duterte. Tulo na lang kabuok. Ang pangutana, unsa may nahitabo sa laing 7 nganong sa Visayas o sa Mindanao nasud man sila, nganong pag-abot sa nasyonal, wa man masod, pero ang ilang tulo ka kauban na top man, nga unta ang ilang gipromote og maayo, Duterte man. Ano na pangutana? Unya ang survey sa Luzon, Visayas, Mindanao, pag-abot na sa Luzon areas og Bicol og kaning mga ato diring dapit sa Leyte, dapit nga rin dapit sa kaning mga Masbate ngadto sa Palawan, dahang ang mga area o ngadto sa Far North sa Luzon, nga ris Bicol regions, kaning ang akong nakita sa kalye survey 70 to 90% man Team Duterte ang gipili sa mga tao. Team Duterte, kaya ang ilalaging gipromote Duterte. Mao gito'y siging siyagit Duterte. Sa ato pa kung pilion nimo si Bongo o si Bato o si Marcolita, maapil gitong general 70 to 90% maapil gitong other 7. Pero karon wa man maapil. Sa ato pa 30% ra ang resulta sa Duterte. Pero top notcher ang ilang usa, number 1 si Bongo, number 3 si Bato, number 6 si Marcolita. Kalimtan di na sa mga supporter sa Duterte ang karing other 7. Karirag yung tulo ilang pilion. Mao na karon ang panawagan niingon sila basig na ay nahitabo dito sa machine. So ang demand karon transparency. Og unsa may transparency, mag-manual counting. Mao ni ang gitawag og audit. Ipa-audit ang result sa machine. Parehara sa kuanas bangko, ang mga auditor dili mo salig sa print out. Unsa may ilang buhaton, kuhaon tong file og ilang manualon og kabkab
ilang ana-ana itugma-tugma, nyag naay findings gani nga usa, ipatubag dayon na sa in charge. Ug mao nay makapakapoy namos una sa akong mga almost 8 years sa bangko, mao nay makapakapoy ang pagtubag sa findings sa auditor. Ana. So ipa-audit ang resulta bisag kana lang nasyonal. Ako mo pabor sa kuana kay lagi matud pa ni Hesus dire, kung nahigugma ka sa usa ka tawo, dili nimo siya isipon nga sulugoon. Matud pa ni Kristo, dili ko na kamo tawgon nga sulugoon, tawgon ko kamo nga mga higala. Nga naman, kay ang tanan nga akong nabati sa akong amahan, akong gisulti ninyo. Kay ang sulugoon, dili mahibalo unsay gibuhat sa iyang agalon. Nga naman di ay, ang kumilik, agalon di na nato. Agalon na nato ang kumilik. Unsa mo nang kumilik? Sulugoon na nato. Ang kumilik ato ng sulugoon, ang agalon kita nga katawhan. Karon og mudiman ang katawhan nga kumilik, i-audit ng resulta sa machine bisag sa national level lang, kay dali raman i-monitor ang local level, ang national lang mag-manual counting. Mo gasto ta ana, gasto magitas ayuda pila ka billions ang atong girelease atong ayuda kadto lang pagkasabado dinhi lang sa area nato katong nanghatag ato ayuda man gito, pila ka to ka milyon tong nahatag dire, gasto magitana wa man gina badlongas kumilik. Kana na bang pag manual counting nga naa naman na tanang baluta girimit naman na pila ra gud ka area ana ang mag manual counting, sweldohan na diha mga 1 week, labing dugay 2 weeks humana na. Mao na siya unta aron makita gyud og unsa gyud kamatuoran, ipa-audit pinaagi og manual counting. Kay unsa man say kapuslanan anang atong mga baluta nga gisidan niya, gisud ngadto, gitigom sa masin, para unsa man na siya? Mao na siya gitawag og supporting documents. Kami sa una kanang mga cheque kay clearing distributing mangkos bangkos una, primero na kong position for 3 years. Kanang tanang cheque nga among ipada sa Central Bank para iuli ngadto sa mga bangko, amo nang gi-microfilm. Na may microfilm dito nga i-feed na nimong cheque, pictura na nya mapuno na ganito ang katong iyang anang murag iyang film. Tigo mo na butangan nag-date adto na sa safety box sa bangko. Kay nga naman, og dunay mga complain bahin sa cheque, ang katapusan yung source nga reliable kadtong microfilm. And I think it is still done until now. Mausad na siya kanang kuan, kanang atong baluta, kanang atong gisidan. Kay doon na may daghang complaints. Example, nagbutar siya og 12 ka senador. Pag feed niya sa iyang baluta, ang gibutang dito sa resibo overvoted or unsa na overvote. Sa to pa wa na to basaha. Okay lang tong undervote. Kay basahon man to niya ang imong gibutaran. Ang overvote cancel na to. Kaluoy. Unya ang iyang claim mopakita pa siya naman na social media, mopakita pa gani siya sa iyang lista. Oh, kaklaro sa akong lista. 12 ni kabuk mura ni akong gisunod. Ngano mang pag-feed nako overvote may gibutang sa machine? Di nasayang to. Unya pila ka kabuk ang naingon ato. Kay lagi ang machine dili kay siya accurate. Mao na i-audit nato. Mao na ako sa support ko ana sa panawagan sa PDP Laban nga mag-audit, mag-manual counting, gastuan ta na for the sake of transparency. Kay lagi matud pa ni Kristo, kung imong gihigugma ang usa ka tawo, di gyud ka magtago-tago ana. Kamong mga asawa, pagkasal ninyo, nahibaw-an ba ninyo tanan nga gibuhat sa inyong bana? Wa mo kay baw? Kuan ba yan na? Ground ba yan na for invalidity sa inyong kasal? Kanang gitawag og deceit. Kana bang nagminyo ka sa usa ka lalaki o usa ka babae tungod kay
salig kay kaniya. Nya doon na di ay material aspects yang kinabuhi nga wa niya gitug-an nimo, nga kung gitug-an pa pag before sa inyong kasal di jud ka mudayon og pakasal. Ground na for invalidity. Panalitan ng asawa kog babae nya naa day say anak sa iyang pagkadalaga. Nya tan-aw nako niya pure gid siya. Nya pag resulta pa pagkaminyo na namo after pila ka buwan nadiskubrihan ako nga naa day say anak. Nya ako di ko ganahan mga sawag babae nga nanay anak daan. Pwede ko mo file ana og annulment. Pwede na. Or babae na minyo siya lalaki. Nya kana ding lakiha kay lagi pure gyud, wa gid sila premarital sex, impotent di ay. Dili day kahimo og sexual activity kay impotent siya, pero wa siya mutug-an sa babae. Karon pag humana nila kasal, honeymoon na, uy, patay na mas junior. Ana, ingon ng babae nga, ngano man ka nisulti? Lab manggudti ka. Labti ka, tanong kang buanga ka. Ground na for annulment. Mausad ni ang atong butasyon. Ang kumilik, kinahanglan iyag yung ipakita ang kamatuuran. Ug naay mga questions, mubalik kita ngadto sa real documents, kadtong mga baluta nga actual gyud nga gisidingan sa mga butante for the sake of transparency. Aron inig resulta dili invalid ang ato karon nga eleksyon. Kay kun pabili na nga questionable nya naa di ay gyoy nahitabo nga binuang invalid ang atong eleksyon. Unya kay invalid man ang binuhatan ni ining maong mga tao nga na-elected, kay invalid man sila dili sad muhaom sa atong expectation. Si Matias nga gipili sa mga apostoles tungod kay guided by the Holy Spirit, nahimo gyud niya ang expectation sa Ginoo. Ug unsa may nahitabo ni Matias, nagpakamatay gid siya para sa ebanghelyo. Namatay siya as martyr of the gospel. Kay mao maginay main function. Hinaot unta nga ngato sang napili karon nga kung validly chosen gid sila gikan sa senador hangtod sa konsehal sa lungsod or sa syudad, magpakamatay ta sila para sa kaayuhan sa atong nasod. Dili nila tiwason og patay ang atong nasod karon nga nagkalisod na. Pag-ampo sa katawhan. Sa atong unang pagbasa, naghisgot dinhi nga ang mga katawhan nga nagsunod sa Ginoo dumtan sa mga kadagkuan sa kalibutan. Makapangutana tingali ta, nganong dumtan man ang mga tao nga nagsunod sa Ginoo sa kalibutan? Lingi ay mong tupad ing nganong dumtan man. Mga buutan man kaayo ang magsunod sa Ginoo, di ba? Maingon kita kanang Diyos nun nga tao, di gina mamakak, dili magbugal-bugal, dili mangaway, kanunay nagbuhat og maayo. Pero nganong dumtan man? Mao nay nahitabo sa mga apostoles. Na mingon diri nganong nasuko man ang dili Hudiyo, ug nganong naglaraw man ang katawhan og mga butang nga way kapuslanan. Nangandam ang mga hari sa yuta ug ang mga pangulo nagtigom batok sa Ginoo ug sa iyang Mesiyas o sa iyang sinugo.
Munang kamatuoran dinis kalibutan. Basta magsunod tas Ginoo, makontra gid nato ang kalibutan. Kaya ang kalibutan manggo dinhi ang gipasabot the human nature. Kanibang atong kinaiyang tawhanon. Kontra gid na siya sa Espiritu Santo. Gisulti sa na ni San Pablo sa iyang sulat ngadto sa taga Galacia, mantingali to, chapter 5, nga niingon siya, sulod ka nato kanunay nag-away ang Espiritu Santo o ang tawhanong kinaiya, the human nature. Unsa may kinaiya gid sa tawhanong kinaiya, hadlok masakitan. Kuang gina kinaiya gid na suwayo ayaw pabantayan ang imong tupad nya kusiag kalit, di ba muigking gina usam ka mahadlok kita ng sakit o kasakit. Not nature gina nato nya unsa man say nature sa Ginoo o sa mga taong Diyos nun. Unsa man yang nature? Magpuyo subay sa kamatuoran. Unya kay ang kamatuoran sakit man na, kasagaran sakit man na dawaton sa tao. Lingya imong tupad. Ing nawa kasakiti ang imong naong. Ing na ba? Ing na okay ra kas imong naong. Oy, daghan kay karon magsigi gastog kwarta para usbon lang yung ilang naong. Kana kamatuoran man na ang imong naong. Kana bitang inigmata nimo nga wa pa kay hilamos, mo nay kamatuoran. Pero inighuman na nimo kaligo nya ni tan-aw na kag maisamin daghan na kay kagirotoki nya una din kamulakaw, di na tinuod. Imo na nanggi tabun-tabunan ang mga kamatuoran. Kinsa ninyo dinhi ang nagpuyo gyud kamatuoran sa imong naong ta sa ngamot. Tininood yun. Gikas buhok, kutob las liog usa. Kutob lang sa sliog. Anang tinuod gid tanan ba? Wa gigi. Oy, daghan kayong sakitan na. Gabi diya gasumba sila. Sumba. Nindot kay tan-aon. Mga siksi kayo kasagaran. Ambot, tinuod ba katong ilang kasiksi? Basta nindot kay sila tan-aon. Kadiyot ra kay ko dito nito. Kuha ko ni Dogay. Kay makakita mo sa tagdili kayo, mayong tan-aon. Mugawas man sang atong human nature. O nang ganahan kay tana, kana bang nindot yung kay tatan-aon ba? Kana bang ang tao magsigig yung daig nato, pero dili ba yan na mo'y kamatuoran? Kanang sigihan kag daig? Di oy. Kay ang kamatuoran sa atong kinabuhi, daghan gitag mga bati. Daghan tagbati nya sigihan na natong tabon hantod mas stress na lang hinuunta mao na ang gitawag og pagpamakak. Mamakak na ta ba? Kinsa man roy gapuyo sa kamatuoran, Team Marcos o Team Duterte? Kung mamili tag mga kandidato, pilion na natong kamaong mopuyo sa kamatuoran. Kana bang mopuyo ug mo atubang sa kamatuoran? Pareha ng 20 ang kilo sa bugas. Kamatuoran ba na? Karon? Kamatuoran na o dili? Di ka mo na lang anay hunahuna. Atubangon na to og pilagi kilos bugas karon. Kasi gato lang ng waksing-waksingan. Himo-himo na tong 20. Nya di gid na tinuod, maubitang sa Visayas ra ang target, kay dili pwedeng i-implement sa whole country, kay dili siya kamatuoran. Nganong ipamugos man nato nga di man day tinuod? Para unsa man? Puy ang kamatuoran og tag 80 na girong kilos bugas or 60 ba, atubangon ta na aron anha ta diha manukad. Unsaon nato? Dili kay atong waksing-waksingan nga mag-declare ta og 20 ang kilo pero dili sad mahurot ang tibuok nasod. Ngano man di ay 20 ras Visayas,
nya 60, 80 dito Luzon, nya sa Mindanao lain na sa presyo, pulos raman ta mga Pilipinos. Ano ba? Mao bitang niingon ko pakpakan natong kumilik tungod kay ning agree na sila nga ang counting machine sa kada presinto dili i-connect sa internet before, during, and after sa iyang counting. Nindot na siya. Kay matod pas mga expert aning IT, basta connected sa internet, ang mga hackers nga mga maayo kay ana ilara ng usbon ang resulta. At least sa presinto level, precinct level, mugawas ang kamatuoran nga naa diha gikan sa namutar nagi-feed anang maong machine. Mao nay theory sa mga expert sa IT og ni-agree na ana ang kumilik. Congratulations. Kay dihas presinto mugawas ang tinuod. Posible ba in terms of counting votes? Nya inig-feed na ana ngadto sa internet nga mo connect na ngadto sa provincial o national level, posibleng naa na dihang mga hackers. At least ang katong precinct level mao na toy mo fact check kung ang national level nga counting consistent pa ba sa precinct level. At least lang na ay check and balance. Muriak man gyud tong mga kandidato nga mulahi ang resulta sa presinto, lahi ang sa nasyonal. Kini siya gitawag ni og kamatuoran, pagpangita sa kamatuoran. Nya sakit man na usahay kung pananglitan deron masiruhan gid ang tanang kandidato nga dias Duterte, madayon ginang 12-0, kasakit ana dawaton sa mga Duterte nga side. Di ba? Pero kung kamatuoran, mao ginay tinuod nga gipili sa kinabag-an nga mga Filipinos, bisag sakit dawaton gyud. Unya aron kung simbako ang Marcos ad nga team mo'y masiruhan, nga mga Duterte mo'y mugawas, kasakit ana dawaton sa mga Marcos nga team. Di ba? Pero kung maunay kamatuoran, atong dawaton, ug maunay gipili sa atong democratic way of expressing our decision during election. Dawaton. Unya kon ang kamatuoran, wa pa gyud mahurot atong slot para sa pista. Napa may 37,000 nga wap amahalin tag 100 pesos unsaon man ni Ronato na karon namang Sabado atong pista. Kamatuoran man na milingi ay imong tupad ingna unsa may imong ikatabang ana ingna mulingiw-lingiw lang mo kamatuoran man na mao na unsa may buhaton ni Padre Siano, sige ra jud consulting naay panginahanglan. Gahapon bitaw niingon ko kining atong microphone, kining gigamit bang microphone, nahog ni extra nato nga expenses kay nikalit mag-back down tong karaang microphone. Kalit man lang to siya, di na mo klaro ang tingog. Mao nang nipalitaan nya 23,000 man akong gi-announce gahapon pagka alas 9 o alas 11 nga misa. Nya naanak ko no dito ni Dool Dayos opisina nga ako lay angkon anang 23,000 atong pakpakan. Pero iya pa ko tong i-deposit sa atong bank account, simbak kog dili musod. Ato lang sang i-announce og balik mahibawan man ni karong Miyerkules kung nisod ba kay karon dili pa man to makita, ugma pa man ang makita nato sa atong online nga banking. Tanaw nato musod ba kanang mga inaana ba ang kamatuoran nindot dawaton kung favorable nato. Pero kung ang kamatuoran magpakita sama ni akong giingon ang atong slot para sa pista
37,000 pa ang wapamahalin, tag 100 pesos ra ni siya. Sakit para sa nako nga mao'y nagdaaning maong kalihokan sa simbahan, isip inyong parish priest, sakit-sakit sad ni para nako. Nya kung daghan ang mo dawat sa kamatuoran sama nako mudawat, nya pilagod ni ang akong subscriber sa atong YouTube. Pila naman? 247,000 ang subscriber nako sa YouTube. Unya ibutang lang nato 10% ana maminaw sa akong kaning mga humili kada adlaw. 10%. Pila may 10% sa 247,000? Di mo kakuan. 10% sa 247,000? Oh, naas mga 24,000. Di ba? Oh, sige, 24,000. Unya, kada usa na mupalit og usa ka slot, 100 pesos. Pila na may madawat na to ikaugma? Na. Di man mo ka mo kwenta sa diyan. Tag 100 slot, 24,000 ka slots. Unya kay 37 man, pila naman lay mahibilin? 13 na lang ka slots, 13,000. Unya inigpista pohon, ikamayo 3, mamalit na sad ang 10% og kuan, tagsa ka slot. Na kaduha pila ra ng 100 in 1 week, di ka kapalit og kaduha, kapalit oy. Unya kon 50% sa 247,000 mo palit, pila may 50% sa 247? Di gyapon mo ka mo kwenta. Katunga ana ba? Katunga ba 247? Di mga 100 pila man na? 120? Mga 120 kapin 1,000. Unyag mamalit na karong adlaw. Di 120 ka slots, 1,000 atong madawat nya, 37 ra may atong gikinahanglan, 1,000. Oh, ana. Magtaghoy-taghoy nas Padersiano. Kinsa man di ay ning guided by the Holy Spirit, gitawag ni Kristo og kana bang tao nga natao pag-usab, born again. Mao ba ni gigamit sa atong mga kaigsuonan nga naagagamit anang kuan. Pero ang tinuod di ay nga born again, matud pa ni Kristo, kana bang mura na kag hangin. Hangin ba nga bisag asa ka padong libre ka, pasabot na ay freedom. Kanang tao bang na ay freedom, na ay kagawasan. Ano bang di ka mahadlok, muatubang sa kamatuoran, gawas nun tang muatubang sa kamatuoran. Mao na siya na ay gigaydan sa Holy Spirit. Mao nang niingon diri, bulahan ang tanan nga nagasalig sa Ginoo. Kay magsalig na tas Ginoo, dili na ta mahadlok bisan pagpatyon ta. Free ka, free nga mabuhat. Karon na sila'y dialogue diha, nag-debate ang mainstream media representatives. Dito TV5 man siguro to ang nag-host ato. Ang mga vloggers, kana mga prominent vloggers na to nga naa sa social media, o ang mainstream media nga mga agents, lali sila. Ang ilang contention, kinsa man gyud ang angayang tuhuan, ang mga vloggers o ang naas mainstream media. Unsam audi, ang social media, influencers, o ang mainstream media nga mga writers. Kinsa may maing tuhuan. Ang saktong tubag tingali, katong nagsultis tinuod. Ang sunod sa pangutana,
kinsa may nagsultis tinuod. Hilingay mong tupad. Unsa may timailhan nga nagsulti na siya tinuod. Ang kamatuoran sa atong sitwasyon, daghang tao ang muuyon. Niya, kaya na naman tayo kanang gitawag og mga Google, Wi-Fi, kanang sa Wi-Fi, kanang Facebook, kanang Instagram, kanang mga YouTube, mailhan dayon na nato sa mga comments. Anhas comments ba? Reaction sa public. Kung musulti ka karon og sayop, ang public mo react dayon na negatively. Unyag musulti gani kag kamatuoran, ang public mo react positively. Mo na nakanindot karon. Kay naa dayoy instant reaction ba? Inig-post pa lang nimo after mga 1 minute nanay reaction. After 1 hour gi-post ng imong naong nya ing nagwapa gyud kay ko. Ako gyud mo'y ideal beauty. Nawa, di ba inig dangtag mga 1 minute. Kay bawa nakas reaction. Ing kadi man sa nakasaligan ang reaction, Father, kay naa man say mo react nga antay lagid siya nimo. Oh, sige lang. Kay mga bot magitong tanan, basta i-public lang na nimo. Manood magitong ubang mga reactions. Maila na magi positive na negative, pero ang kinadaghanan mao gina siya atong makita. Ikaduhang kamatuoran, ang nagsulti niini sa kamatuoran dili mahadlok nga mobarog sa maong kamatuoran. Ang nagsulti ba, ang nagpadayag, dili siya mahadlok nga mobarog ni ana. Bisag kinsa pay mo atubang niya. Pero kaning nagsulting baka, mahadlok na. Usahay mag-usab-usab ng ilang statement. Ang ilang statement karon ikaugma di na mao. Mag-usab-usab ba? Ang yes nila karon ikaugma no di ay. Ang no nila karon ikaugma yes di ay. Mao na sila ang mga dili. Ang dili magsultis tinuod kana bang sana mag-usab-usab pananglitan na ataroy daghan kaayo nga kusog kay mo komentaryo og mga kahiwian sa katilingban. Pero karon nga daghan kay kahiwian og daghan kay questionable nga mga panghitabo sa katilingban, nangamingaw ni sila. Wa sila i-comment. Murag ang ilang baba ana sealed. Nya sa una kusog kay sila mo comment nga bisan gani mag-away ang banag asawa, mo-apil sila comment. Pero karon nag-away na ang mga partido, daghan na kay mga issues legal, social, political, way tingog, financial, way tingog. Aka na magduda na taan ng mga tawhana nga mutingog ra na sila kung favorable nila. Di gani sila kapabor ay nalagtingog kay madaota. Mao na sila ang gitawag og dili kamatuoran. Kaya di man sila free nga mosulti. Lingi ay mong tupad. Ing na free ra ka nga mopalit og slot. Ing na kano, ing na free ra. Daghan kay kag kahadlok, patay ka diha. Nahibong kaayo ang mga pangulong pari hastang mga tao nganong si Simon Pedro o si Juan nakaayo man atong bakol motong ilang giklaro pagsulti nga basig nagtuo mo nga ang among kaugalingong gahom mo'y nakaayo sa bakol kining maong bakol naayo sa ngalan ni Hesus kadtong inyong gilansang sa krus. Kay natuman ang giingon sa kasulatan nga nag-ingon, gihisgutan po na sa tubag nato sa Salmo, unsa ganito, ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod og balay nahimong labing importanteng bato. Lingi sa imong tupad, ing namusugot kag isalikway, ing na. Pangutan-a ba na okay ra nimo og isalikway ka? Kanang wa mulingi
inyo kong gisalikway. Nga naman, unsa man ang isalikway, kanang dili ka mutuo siyang gisulti. Hindi ko no, lingay mong tupad. Lingi abang. Naalagya po ni salikway na ako. Ano? Pero ako ninyo mga ginikanan, nakaisulti si imong anak, maliwa lang. Feeling ni mo, rejected ka. Ikaw, asawa, nakikisulti si imong bana, wara katagda, feeling ni mo, rejected ka. Nya, masuko dayon ta, magmahay dayon, mausad ang bana, suko dayon, adto na las manok, magsigig hapyod, din agyod mo hapyod sa asawa, kay nga naman, suko naman, kay gisalikway man. Ana. Ako, sige kong sulti, pamalit mong slat, nya. Daghan kayo mo magsigig, magara-gara pa din higingon padir ako no kada adlaw jud ko magsigig sunod nimo nako kanindot unta o kada adlaw sad ni siya magsigig palit og slat kay kada adlaw bi ako nagsigig hisgot og slat no gilain na sang lingi sa imong tupad ina kada adlaw ka mo palit og slat ngutan ako no ina kada adlaw jud ka oy kada adlaw sa tingali ninyo isalikway ang akong pulong. O unsa may pinaka-importanting pulong nga dili gyud pwede nga wa na nato ang pulong sa Ginoo. Pero unsa may pinaka-dili gid nato ganahan nga paminaon ang pulong sa Ginoo. Mao na ang irony. Ang ganahan natong pulong kadtong dili makaayo nato ang pulong sa tao, ang pulong sa mga politicians, ang pulong sa mga businessmen, ang pulong sa mga celebrities, ang pulong sa mga scientists. Mo'y ganahan kay natong sigig sunod. Pero ang pulong sa Ginoo, murag di taganahan yun. Kinsa ninyo dinhi ang gusto jud kay sa pulong sa Ginoo, taas ang amot. Daghan man di ay. Ganahan mo anang moingon ang Ginoo kung kamo magpahulam ayaw na mo paningil og bayad. Ganahan mo ana kisay ganahan ana ta sa kamot. O ana hilom. Ganahan mo anang pulong sa Ginoo nga niingon kung tamparuson ang imong pikas aping ipatamparos lang sang pikas kinsay ganahan ana. Be honest. Ana usa na lang. Ganahan mo anang niingon ang Ginoo pagpakamatay mo para sa inyong isig ka tawo taas ang kamot. Awa na, mingaw na yun kaya. Labaw na nang moingon ang Ginoo, ibaligya ang tanan mong katigayunan o ang halin hatag ngadto sa mga kabos. Taas ang kamot. Na, hilom na yun. Tanawa. Ingon ana ta. Pero ganahan kunuhay ta sa pulong sa Ginoo. Kutob na lang dinhi, wa na diris kasing-kasing. Pero inig-ingon, kolore inyong buhok, kay magwapa mo, magwapo mo, mabatanon mo, ala color dayon. Kiskisa ng inyong kilay, hala kiskis dayon. Sumpay ng inyong pilok, mugasto yun, kay isumpay yun pilok. Paputian ang inyong naong, hala paputi yun. Pagpalaygit mo para nindot inyong kinabuhi, wa mo'y daghang anak, laygit dayon. Pag ayudi mo, pag kundo mo, pag pills mo, hala pills dayon, kondom dayon. Aron nindot inyong kinabuhi. Pag abortion mo, aron duharagi inyong anak, lisod na kayo ng tulo karon, hala abortion dayon. Ana. Dawatan ni ninyong ayuda, o butari ko ninyo, hala dawat dayon, ya butar sa dayon. Ana. Mao na ato. Tuwa dito yung nagrally, manghatag to, adto sa dayon, naihatag, wala dagan din ato. Murag yung mga iro, tagaag pagkaon, murag mga manok, nagisaburan. Wa pa kita makaton, anang giingon nga, no vote buying, o kanang manghatag panahon sa eleksyon, manghatag dayon panahon sa eleksyon, maunay tinuod nga mga traidor sa atong katilingban. Kay ilan ang bawion kung makalingkod na sila, gisultihan na ta ana, bisan ang kumilik nagsigig gukod ana. Nganong di man ta maminaw? Di ba? Kay ganahan kita anang naiihatag. Unsa may dili nato ganahan kanang kitay manghatag.
Kinsay ganahan din ikaw na be. Unsa inyong pilion? Hatagan mo o manghatag mo? Kinsay maingon, Pader, ako ganahan jud ko magsigig panghatag. Tasa nga ba? Wa katunga. Istoryahin. Kamong mga asawa, kinsa ninyo'y magsigig hatag og pasaylo sa inyong mga bana, bahala nagmagsigi sila pakasa, magsigi ra gyud mong ingon, pasaylo ag kapituan kapito. Tasa kamot, sawa. Way baka kay. Upat ra kabo. Aduha ra gani kay ni us-us dayon duha. Sige, mga bana, kinsa ninyo'y ganahan nga mudawat anang ingon ang Ginoo nga hatagi lang ginaog pagsabot ang inyong asawa bisag magyaw-yaw nagikas buntag ngadto sa gabi tasang kamot di gyud masuko. Hala, naagi mga banaw, hurot-hurot mag-isas kamot. Baka ako. Congratulations. Congrats. Mao na kaning gisalikway nato mahimo ginang importante. Mao gini atong timan-an. Kanang dili nato ganahan maunay importante. Samaan ang tambal. Ang tambal para sa sugar di ka ganahan. Tambal para sa kolesterol, tambal para sa pananguban ng mga sakit. Hilanat, ubo, uban pa. Di ka ganahan Kung sa may ganahan mo, soft drinks, pan, litson, nindot kaya na. Mga prutas, lamiag yun, mga grapes, kaon, kamayo, mga mangga, labi nagikas, Guadalupe, pasta, lamia. Pero hay may mas dali makadaot nimo katong tambal o kanini ang siging kaon. Kana mga lami ang pagkaon, dali kay na makadaot. Unsa may dili makadaot, utan, tubig lang, nindot, mais, isda, nindot kaya na sila. Pero pag kaway lami, tapara naglitson, isda, bahala ka na isda. Hay may lami ko no be, mga bana, kabit o asawa. Hay may dali ni mo iwakli, kabit o asawa, o bana. Mao na, bantayan kina natong way lami. Diri sa Ebanghelyo, way lami ang kinabuhi nga nangisda ang mga mangingisda niya way kuha tibok gabi. Pero pag ingon sa Ginoo, itaktak ang inyong pukot dapit sa tuo, bisag way lami. Kaya wag mo sila kuha tibok gabi karon na noong adlaw na. Pero ilang gisunod kay pulong man nga was la kay ilang Ginoo to, pero pulong gikan tos Ginoo. Pagsunod nila, nakakuha sila daghan kayong kuha. Hapit pagani, din sila kadaog. Og nakita day nila nga ang Ginoo di ay kadto. Mao na, kung naa nato ang pulong sa Ginoo atong sundon, success is always at hand. Ang kadaugan o ang kalampusan naagid sa atong mga kamot. Bisan sa ato karong politika, kinsa may kusogrong ng salikway, ang Team Marcos o Team Duterte. Kinsay kusog mo salikway ba? Team Marcos o Team Duterte? Tanawa, kanang kusog mo salikway, magkaratol-ratol na. Kanang mga sinalikway, musikat na. Tanawa karon kinsa may sigihag singgit sa mga tao. Pulong Duterte. Ngano man, tuwa man na priso man, gisalikway. Unya ang anak sa gi-impeach. Mga sinalikway. Sigihag lotos, sigihag duki-duki ng ilang confidential funds. Pero di ay ubang confidential funds nga more than 300 sa naka buok. Na sobra pa nas billions pa na wa giuting kay o tanawa sila ay nagkaratol-ratol karon bisag magrally sila ang isinggit sa mga tao Duterte
Mahahunong gud sila grali. Ana. Mao na nga naman. Tungod kay gisalikway manggod. Common gid na nato. Unya, labi na gyud og ang gisalikway mo relax ra. Mo enjoy ra sa pagsalikway, mo enjoy ra sa prisuhan, mo enjoy ra sa impeachment. Hastan ganahan kay taana. Maubitan na si Fernando Poe Jr., anhing Fernando Poe Jr., anhing Nora Honor, sikat ka ito sila, mga megastar to, nga naman, magpakulata-kulata man dayon, magpahilak-hilak man dayon, munang inigdaog-daog na nila, may kaimudaan ng mga sentimental, unya, human mo, bali dayon, kano, ana din ta. Mao na. Ayaw yung salikway. Kay ikaw gani mo sa likway, maratol gyud ka. Tanawa ang mga Hudiyo, mga leader sa Hudiyo nga misalikway ni Hesus, ilang gilansang sa krus aron mamatay si Hesus. Karon ang giyaw-yaw na sa nag-ayog mga masakiton, pirmi nangangalan ni Hesus, nangaratol sila. Nangaratol. Kay ngano man ang ilang gisalikway nisikat na hinuog maayo. Di ba? At tanawa karon aton tanawon ang nahitabo gisalikway sa administrasyon ni Bongbong Marcos ang iyang vice presidente si Sara ug ang amahan nga kanhi atong presidente. Karon tanawa hasta si Senador Amy Marcos gasigi nagkuyog-kuyog ni Sara. Ngano man na, di ba mahibuong ta na? Tungod kay nisikat ang ngalan Duterte, ang apelidong Duterte. O kinsa to'y musuporta ni ini, mura sa kag proud kaayo. Muna, kining umaabot na tong eleksyon, atong tanawon ang mga tao na kanang dili kusog mo sa likway sa iyang isig katao. Muna'y una na tong tanawon. Kanang kusog kaing mo sa likway sa iyang isig katao, kusog kaing mo dumot, dili mo pasaylo, ayaw na nagbutari. Naman, makita man na nato ang ilang binuhatan. Kana bang, gyoy gamit anang pasaylo. O inigabot na gyud sa mulingkod na ning ato mga politicians, unsa man una nilang isalikway ang ato intaong mga kabus nga mga Filipinos nga mo'y kusog kaing mubutar. Hakuton pagid na nila aron mobutar pero inig daog na nila din nila paminawon. Karon hatag-hatagan daig bugas, himuon pang tag 20 ang kilos bugas dinhis Visayas. Way apil ang Luzon, way apil ang Mindanao. Nganong ingon ana man na, ambot lang. Wa ta kibaw. Kamo na lay discovery ana, kita na lay mamalandong. Kay panahon mas eleksyon. Katusang padayon padong na sad ang presidential election atong 2022 ning gawas pud nang tag 20 ang kilos bugas nya human nawa. Karon ni gawas na sad kay padong na sad midterm election, sunod ang gawas 2028 na sad tingali. Kanang ato na ning pamalandungan mura magdili na kay ni Diyos nun. Nya kay dili man Diyos nun, dili na nato paminawon. Ang paminaw nato unsa man magtinabangay ta, magpasayloay ta, maginantusay ta og siguruon nato ang labing ubos. Mao na ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod atong higugmaon. Mao bitaw dinis atong parokya manghatag ta karong pista og 5 kilo rice ngadto sa atong labing ubos kategory D o kategory C sa atong mga parokyano dinhi. Mga nanas mga 3,000 kapin ang ilang gidaghanon atong tagaan. Bisa na lang anang gamay nga gesture nga makahatag nila pila ka adlaw nga relief sa ilang pagsigig pangitag bugas. Ana no? Nya makuha na nato sa inyong mga slot. Andam ba mong muhatag ana para sa inyo ato mga kabos? Andam mo dili? Kusga. Oh, kamo sa mga online parishioners, andam sa dunta. Ikaduha, ang atong mga kapilya.
atong gustong tabangan mo nang doon natay kuntis-kuntis nila unya ang atong premyo gidako-dako nato aron ilan ang gamiton pagpa-improve sa ilang kapilya kay ang kapilya manggod sa atong mga Katoliko maunay tigumanan sa managsilingan aron patubuon ang pagtuo. Ako produkto po ko sa among kapilya intaw na mos bukid musayaw inig kanang inigtukod ni mos bongbong musayaw ang bongbong kay tinuod simento pero ang gihimong kabilya kawayan unyag bukbuko na ang kawayan musayaw na murag ngipon sa tiguang hapit na matangtang pero didto mi magsigig rosaryo adto mi moadto kaupat kada semana labing minos Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado punan pa ini ka Domingo meeting sa Legion of Mary niining nagtango-tango nya way simento nga flooring abog kaayo didto ko ni tubo anang maong pagtuo mo nang dinhi sa ato bisag ngadto sa Antugop ngadto sa Dakit ngadto sa Tabla Lataban San Roque nga mga kapilya nga layo-layo na dinhi atong gipangtabangan andam ba mo palit og slot para ani wa na tingog bahala mao na unsa may atong buhaton karon lingi ay mong tupad ingna dinagit ti ka isalikway ingna ba na dinati ka isalikway kay maalkansi ko nimo kung isalikway ti ka musikat kas Ginoo musikat pagyud kas isig ka tao may pagdi ti ka isalikway kay magdungan tag kasikat di ba ana mao na hinumduman nato kanunay ang Ginoo mupabor gyud na sa mga dinaog-daog og sa mga sinalikway sa mga kabos og mga rejected sa katilingban dili ta mahadlok isalikway di ta mahadlok mahimong kabos ang atong kahadlukan mahimulagtas Ginoo mao bitaw si San Vicente Ferrer nahimong powerful nahimong milagroso kay kuyog niya kanunay ang pulong sa Ginoo mo nang atong tema karon moingon gid ta San Vicente Ferrer lig-on og sulondon nga kauban sa magpapanaw sa paglaom nganuman kay si San Vicente Ferrer nakapruiba gid nato ang gahom naa diha sa mga tao nga magsunod gyud pulong sa Ginoo ang kadtong nagsalikway sa pulong sa Ginoo mahimo gyung alaot